Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mong channel ay an Mariano family. Karon day guys, madtukog Alicia sa merkado sa Alicia kay gisugo kong lurami na si Jay ipapalit kay mag-celebrate si Jaron sa ijahang 100k. Mag-celebrate si Jaron sa ijahang 100k subscriber guys. Maghanda po si Jagamay mo nang ako diyang isugo pa pamerkado karing naman po diyang ipang suwat dare mauri ang atumanen diyang ipamalit guys. So kita-kita rata guys nja. Magpasalamat dahil kus naghatag daring bag karida. Salamat dare ka ajote kay nabahinan pug ko, gibahinan pug ko nila porami, nabahinan ko nilas. Ilahang grasyang nadawat, gitagaan pug og bag dia. Ganahan ko kay nice og color, yellow og black combine. Salamat nimo, God bless nimo. Salamat nalipay jud ko daring bag naghatag ni porami. Salamat pud sa naghatag ni porami. Salamat pud ni porami. Guys, mulurwak sa po guys. Dugay-dugay na po po putang mulurwak. Uga na po sa mulurwak ka naman. Pero so pa ko nagturwak, nagkuhan ko barnis daas lang parang kuwag lapok-lapok. Di maka-florwax. Ikaapat na niyang naurot guys. Diyan na be. Ikaapat na yung naurot guys. Wa na Facebook si Mariano guys. Kaya nagubag diyang cellphone. Naka-Facebook si Mariano. Kaya nagubag cellphone ni Mariano. Ang ujang Mariano. Ay. Saan ka dyan? Marikap ka na rin yung cellphone. Ano mo di ay? Nakatan ang vlog. Looy. Pada puli sa ramdam eh. Labaw pa ng aho. Diba un? Huwag pa ko derma. Oh, masak pag cellphone. Busy sila dito guys, busy. Busy gluto. Ako, busy po ko na rin. Hinulog. Kami asinog bangus XL. Mau nigang palit ka sa merkado guys sa Alicia. Love you tayo sa? I love you Aliana. Oy, ano naman ha? Bangos. La picture, waki. Christmas sa day. Kanina na picture pa ngay. Picture mo nay. Mga papo ni mo po. Mga apo apila. Load sa paningipadan mo yung Wapa na masud, wapa sudli. masudli man. Mga apo. Ano sa katsari para tuloy nga sa Picture be, Alian, Lexian og si Kia Aliana. Amoy magdirik. Happy 100k subscriber. Mamorgs. Congratulations. Alagi dong is lagi dagit ng kasire. Wapa. Karo na naman sa tudaan. Arong na ikabibiyo da dang is. Arong na pa isu diha. Naghanap ng picture mo sud. Ay, mo yak ni. Lusog na. Picture ya. Oh, istan ko. Kita isa ha kaya ram pagkaboy. Kata malingidan ka maka. Magputo na kayo. Naglalagi floor. Kada si paan nagkuan yun. Si paan. Kung siya kami na walang ran. Siya tumasid sa kami na karon siya. Nagnadupi ka pa siya. Likod ko. Abi ang kapansit dai. Ano nila? Ano pinaka? Kagubot na. Dali tunggu sa desa ba? Pamuspusan. Lagi. Kamusta ko na? Mapirpik. Sawa mo kayo. Katawa yun. Kayak dekat wide. Nami kami nas mayor. Rasa ka? May kamera bitong mayor. Ano, nasaan ang kami ya? Kamiya. Unsan kamiya hayor? Kayang yan ang mga kuan, yan ang mga. Dali na picture to. Kamiya na yor. Nanay apel.
Masiri. Apil, day! Dapat na yun. Lexian! Pamina, okay na. Lexi, apil na mo, be. Picture na, be. Sila sa dua. Madrasa. Silang dua na. Ipan. Yan pala dua. Maju just may mudan. 1, 2, 3. Smiley. Snail. Ano yung kita nag-away, guys? Nag-jumang ka, posisyon. Isa kaya nagikuhan ka na kaway. Kailan may doon. Iwa may nakita. 100 happy. Tatay na iwa. Tatay. At rin doon ako nung bata. Kaysa kuha, ha? Diyan, magka-scores na na yun. Ako pa. Hala pa susulabi na yun. Salamin, tuha ba? Tatay, baba. Awan na taon. Matarong. Ikit mo na eh. Diyan, napiti pa. Puro bata. Kabay doon ka bata. Picture ko na mo, be. Ilabog na yung buling. Uy, Eliana! Yan! Halaka! Daliyan ka na! Imong mamali yan! Kita liabot. Hamas inday, te. Mere Grace? Isa may junggi sakyan. Wala na eh. Hi, day! Sexy! Pictures kami ha! Amen. Das manang nagpa. Sugod ang ikog. Ano nagluhag niya? Kaya mag-grade. Ito luwag kay Sanggoryong. Julie kayo kita na pa nung si Ate Esther. Picture. Kaya mga 100 subscriber. Jis, kuno picture. Dadas tatay. Nag-green malaki na. Nag-green kuno. Green man god kay life. At kita yor. Lab. Nagsabot mo green mong dulo? Wakman. Apil na, ito namin na ini Zulay. Yan na. Mag-ina og mag-ama day gadit mo nay. Subscriber. Mag-anak. Dang. Tapan. Dang, mag-inag mag-anak mag-ama day gadit mo. Wala gitudong mag-green mo dai? Gitudong na mag-green mo? Walang dag cellphone dai? Lingkod tay. Ajaw. Wah, lagi. Picture. Kasi mo gusto na. Kaya na flat. Kasi may kuma. May palibon sa mana. Picture na. Pagkadin na. Bisa man eh. Kinsa man eh. Hindi, kailan ko nagsipag. Marami, abi pa naman nag-away tang tulong. Dikit. Pila na. Ipit. Iwan ko na mga ilang ay. Pit. Ito na, picture. 1, 2, 3. Sipag. Pero tayo pagkaigali. Baga. Zapi, tanan. Sige. Alag, mga tiguang na pod. La picture. Asa ito, nakadanan sa tanan na yun. Prita. Dari mo nali. Tangibot ang atang kaugalingon nga tos presensya sa Ginoo. Sa nga samahan sa anak ug sa Espiritu Santo hamong langit man nga amahan, daghang salamat Ginoo sa takna nga imong gihatag karon kami nagkatapok sa grasya nga imong gihatag. Kanin ta Ginoo makahatag namo og kabaskeg og ka-healthy sa among panglawag ug Ginoo daghang salamat sa milestone nga imong gihatag nga nakaabot og 100,000 subscribers. Salamat sa 100,000 ka tawo nga ning subaybay sa ang YouTube. Ang gipray Ginoo nga sila imong tagaan og maadjong panglawas ug maadjong panginabuhi ug maadjong panghunahuna. Ug Lord God, tagaimig kalinaw sa among paghudya. Kining tanan hang giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga atong Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, so ito kanta. Happy. Okay, sa tong gasaba di taga plato. Hoy, happy subscriber. 100,000. Agkek. Nahilis man. Allah. Oy, asa sa wasay mo ko plato. Waday kay picture da nga naghawid kag cake da, nakaliktan daw. Wala dyan ang cake. Dara di ah. Yung sa in-charge sa basura. Jan Mark. Kasal.
Wow! Baliw ko daw picture ko. So nice! 100,000 YouTube! Kaya magkaon akong luso na. Ano siya ka? Nice! Hari! Kaya wala mauwi na gito pagpat. Hari! 100,000! Utang siya nato. Kaya baca po dyan eh. Palihog, assistant. Okay. Wala rin namiya. Mga joke ka dali, pero magkaon sa tagluto. Sige, oh. Aisa! Aisa to! Ginaunhan yor. Pagkumangkan mo. Mayor! Salima yung Siya, chicken bats. Salamat! Tanay! Maghilin! Siya, haway labot. Kin Angkin! Burato! Kin! Kin Angkin! Kin Angkin! Oy! Ako dyan na sila! Gabriel Burato! Winnie Burato! Dyan! Kato dyan! Kuha pa sa si ano si Juan? Mariano! Mariano! Wadi atos gawas. Ayan Mariano Lisiad! Oh. Nanay bisita. Lato ng pang-ikinap mo, Elisa! Kuya, Elisa, tawag pa dyan ako ang Pia Kil Gomez! Taga Garcia po ni! Uy, na magkulong ni. Dyan, Mark! Like color. Like color ka dyan dyan. Gara! Estrelita Gara! Gail Burato! Agselya, nagsinanay si Tatay, di natabon ka, espesyal nga. VIP na, VIP. Nanay, plato ba dan? Natawag na? Na.